Pangad! Shit, Bilbil! Say kikisay mong ngipon. Wala magay ni ngipon. Zero kabiti sa mga nini. Uy, Crush! Mura kag kuto. Kay kumasak pa ni Mama, patay ka! Pwede ba na patigem? Unsa? Patay ko sa imong mama? Dili oy. Mas patay na patay ako sa imuha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Crush! Mura kag kugmo. Kailangan pa din kamutan aron nakuha. Huwag kang mag-alala. Unsa? Marahog kog mo, ikaw, tae. Naong kag tae. Savage love. Did somebody break your heart? Look at Hoy, Crush! Mura kag dugo. Once a month raw papansin. Unsa? Once a week ra ko magpapansin sa imuha. Sige man kay kog chat sa imuha pero imura kong gising. Hoy, Crush! Mura kag utot. Makabungkang sa tapok. shining. Unsa? Mura kog utot, ikaw, murag lubot. Kay kung wala ko, wala ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Unsay kikisay mong ngipon? Unsa to? Tara, sige. Unsay kikisay mong ngipon? Ato ni. Oy, ayo, pag-ara. Three, go. Di aya, okay lang. Unsay kikisay mong ngipon? Pataka raman ka. Wa naman gani ngipon. Wala naman kayo ningipon ha. Wa naman gani ngipon. Uy, otro. One. Dali. Unsa? Kikisay. Go. Unsa? Kikisay mong ngipon? Pangag naman gani ni. Mali. Otro. Wala Wala ngipon. naman gani ngipo. Ano ba? Wala naman gani ngipon. Oh. 1, 2, 3, go. Unsa? Kikisay mong ngipon? Wa naman gani ning ngipon. Zero kabiti sa mga gani ni. Unsa kayo mong sundukon sa imo? Naganahan ra po. Ay, sa. Yawa ka na ang dalin niya. Yawa ang gini. Unsay kikisa? Ay, 1, 2, 3, go. Unsay kikisay mong ngipon? Wala. Nawisa na ba ito ka? Yawa. Yo, pagkato lang. Sa. What's up, mga kabanggaan? Please Like, comment, share, and subscribe and hit the notification bell for more videos. Ever Tavans, Your quarantine finest!